Atensyon mga upunganon, hayan mamahimo na unyang maka-dine-in sa inyong mga paboritong restaurant. Karong adlaw gidagdag mo pagawas og executive order ang dakbayan sa protocol subay sa gilatid nga lagda sa Department of Trade and Industry ug sa Interagency Task Force. Si Luan Merondina sa report. Miss na ba nimo ang samgyupsal o ang ubang mga gikahinamang pagkaon sa imong paboritong restaurant? Sukad gipaubos sa GCQ ang dakbayan sa Lapu-Lapu, hinapos ning bahin sa Mayo, inanay nang nangabli ang mga restaurant sa dakbayan apan parehong take-out o drive-thru lang ang gitugutan. Apan ubos sa lagda sa IATF, tugutan na ang dine-in sa mga restaurants ubos sa GCQ areas sama sa Lapu-Lapu subay sa 30% threshold sa DTI. Ang 30% threshold nagpasabot nga 30% lang sa kapasidad sa usa ka restaurant ang tugutang makakaon. Usa sa nangandam sa dine-in kining Korean restaurant sa dakbayan. Kung kaniadto maka-accommodate og napo ka mga customers kining duha ka mga table apan ubos sa GCQ, gidili na ang pagtapad. Busa sa pagkakaron, tag-usa na lang ka customer per table. Paamo jud gihope is kanang naay ma-dine-in ba kay syempre kanang employee mi so kung walay kwarta mo amo wala mi masweldo. Matud sa cashier sa Korean restaurant, bisan kung gitugot na sa IATF ang dine-in, apan maghuwat pa sila sa ipagawas ng executive order sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Matud ni OIC City Attorney James Saison, hayan karong adlaw mupagawas na ang City Hall og executive order nga naglatid kung si kinsa ang mamahimong makakaon sa mga restaurants. Gikinahanglan usab nga magdala og quarantine pass aron masuta kung taga-asa ang customer. Ang maka-dine-in lang gikan ra pod sa GCQ areas. So residents from Cebu City and from Talisay dili lang sa pwede nato moari sa Lapu-Lapu kay mokaon og restaurant. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.